Maayong adlaw o gabi, may buntag kaninyong tanan kung asa kamo nga makakita nini akong video, akong gibati o paabot ng akong Mama Telma sa imong bagong Facebook. Salamat sa Dios nga nahay bagong Facebook ma. O sa ato mga kaigsunan diha sa mga igsoon Pastor Maricel, salamat sa Dios nga nahuman gid imong quarantine Pastor Maricel. Salamat kay sa Dios nga iproteksyonan gikan niya nga gitabunan ka sa mga pako sa Ginoo. Gitagaan kanyang kusog, mga pagsulay imong giagian, nahimo ng bagong istorya sa imong kinabuhi. Dayon nga palagad sa Ginoo. Pastor Jesse, bisan sa mga lisod sa imong mission, Pastor Jesse padayon sa imo ang pagsangya sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ora mag-bless kanimo sa imong ministeryo. Si Judy, ako hanyo nimo Roy, padayon gid sa pag-eskwela. Ayaw gituguti nga dili mahuman ni eskwela. Inaot ko nga panalangin ako sa Dios. So, Mami Rudy, akong mother-in-law, nagaampo ako nga maayo siya. Benji iyang pamilya, ang gibati, kumusta mo diha? Si Attorney Joy, ug iyang bana si Attorney Ricky Matthew, Jerian B-Boy, og ang mga kaigsunan sa asa mga dapit kamo sa Sibuman, sa Mindanao, sa atong mga Kabisayaan diha nga kita niini nga video. Dalaygon kayo ang Dios. Kay makapamalandong na pug kita. Dugay na ako wa ma-share ang pulong sa Ginoo. Pero ating isgutan kining dinhi sulat ni Isaya, ni propeta Isaya nga matahom kayo. Pansa dili pa na dunduman nato kaning awit nga ginaingon. Bisan nasa kumo adto ikaw, maguban ka nako. Bisan asa kumo punta ikaw, anak kanako, dili ako mahadlok, kay ikaw man naguban kanako akong Dios. Bisan asa ko mo ato, di ako gayud mahadlok. Amen. Atong pagaisgutan karon kining paggiya sa Ginoo bisan asa ka pa mapunta. Amen. O Diyos, panalangin mo mga pulong. O Diyos, tabangi kami sa imo mga pulong karon. Amen. Basahon nato sa Bisaya, na ato ang Bisaya nga Biblia. Una mo diha, akong basahon ni sa atong maayong balita, bagoong maayong balita din sa Biblia. So ako kamong gidasig nga pamalandungan nato ang pulong sa Ginoo. Asa mo kamo nga dapit gikan diri sa Chicago, Illinois, America, United States. Salamat sa inyong mga kaayo sa paminaw sa pulong sa Ginoo karon. Basahon nato kining Isaiah 58 verse 11. Tultulan ko kamo kanunay og tagbawon sa mga maayong butang nga gihatag o gahatag sa kabaskog sa lawas. Mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan og sa tubod nga dili gayud muhubas. Wow, dalaygon ang pulong sa Ginoo. Basahon ako sa English. And I will always guide you and satisfy you with good things. You will be like a garden that has plenty of water, like a spring of water never goes dry. Pulong sa Diyos, Isaiah 58, versikulo 11. Kini ang gisulti sa Diyos pinaagi kay Isaiah. Pinaagi kay propeta Isaiah. Nga ang mga katawhan sa Diyos, ang mga Israelita, nga sila, gina sa Diyos, tutulan ko kamo sa kanunay. Tutulan, giyahan. Giyahan sa atong dalan na subayan. Ilabi na niining malisod nga panahon nga naapata sa COVID-19. Nga puno pata sa kahadlok, kabalaka, nga asa ta mukuha og mga source sa atong matag-adlaw. Asa ta mo unsaon nato sa pagpadayon sa kinabuhi nga naa pa kining COVID-19. Lisod kaayo, gutom, patay, na unsaon nato pagkuha sa vaccine. So hinaot ko nga makakuha mo, ayaw mo kahadlok, kay gamiton na sa Dios para nga
maayo kita, dili kita magunahuna og negatibo kay makatabang kana kanato. So ako po nakuha na ko vaccine og tubag na sa Ginoo. Panalangin na sa Ginoo atong mga scientists, nga mga Kristiyano nga mga scientist, Houston nga mga scientist nga nagatuon ni ana para makakuha. Kana gigamit sa Dios nga tultulan kaniya. Di tultulan kaniya aron nga mabuntog nato ang atong kaaway. Kay nining malisod nga panahon, mga panahon niining mga panghitabo sa atong kinabuhi, ang Diyos kanunay ang ato lamang sandigan. Ingon Padre, tultulan kaniya, giyahan kaniya. Mismo ang Diyos mugiya kanato. Kung ang Diyos nagani mugiya kanato, managiingon nga sigurado gina 100% nga safety gayud kita. Nga dili gid kita maunsa. Bisan naapatay pagduha-duha. Bisan naapatay mga kabalaka. Pero kung ang Ginoo na gayo mugiya nato, 100% gina, 100% nga musakto gid na. Perfecto gid ang giya sa Ginoo. Kita lang usahay mahadlok, mabalaka kita. Ingon pa diri sa balikan na to, tutulan kamo kanunay og tagbawon sa maayong butang og nagahatag og kabaskog sa lawas. Tagbawon kita, i-provide kita sa atong panginahanglan. Muna ingon ni Jesus, ingon ni Jesucristo sa Matthew 6:33, unaha ang harian sa Dios o ang inyong mga gikinahanglan sa kinabuhi idugang na sa Ginoo. Suplayan na sa Ginoo. No sa muna nga makadumdum ka, magampo ka Ginoo, tabangi kami, lamdagi kami, gamita Ginoo kung isa'y makatabang, hikapon sa Dios. Mangita og way ang Ginoo nga ikaw trabaho. Example, lagampo ka, tabangi ko Ginoo nga ma-hired ko ani nga trabaho, pang-apply nimo na hired ka. Pero dili nang naang ingon nagampo ka Ginoo, tagayang bugas pag upin imong mata gibundak ng bugas diha, dili maning kamot ka, manuktok ka, narbaho ka, mangutang ka o makautang ka, nga hikapon tungkuhan nga bihala og ganina ang suko na to kasi kag utang, mapautangan pa ka rin, bayaran po nimo. Bayaran po dayon, inig human og kanang naang kinahang bayaran na. Mo ingon nga utang lipay, singil likay. So pag maningil na likay na, dili tayo na. So kinahanglan nga tagbawon nato ang tagbawon kita sa Dios. Tagbawon po nato ang atong mga nakulangan. Aron nga sila pod mobalik nga kanato. Mo return po na sila, muuli pod sila. Og ingon pa diri, nagiingon sa Dios ang maayong butang igahatag ug kabaskog sa lawas. Kini gyud nalipay kay ko sa Dios nga ako manghod si Maricel na gilig-on gid siya gibalik sa Dios. 14 days nga nag-quarantine kay na-expose siya sa pag-alagad. Pastor Maricel, testimony gina si mong kinabuhi. Dili lang kay Pastor Maricel, akong brother-in-law, Brother Benji, testimony gina sa Dios nga na overcome ang COVID-19. Kina-positive man to si Brother Benji, na overcome niya. Si Pastor Maricel, akong igsuon, na-expose siya, na-quarantine, pero agi gid siya og kanang kalisdanan. No, so sa atong kinabuhi og si Sister Jingjing sa palida akong ipaabot pud ngadto kaniya ang pag-ampo. Sister Jingjing, baskugon ka sa Ginoo, ayuhon ka sa Ginoo, sister. Saligi ang mga pulong sa Ginoo, ingon pa diri nga bisan dili ka pasagdan sa Ginoo, tagbawon kaniya sa mga maayong butang. Dunay gamiton ang Dios ang mga nurses niyo diha, ingon nimo mga Pilipina. Then ingon pa diri Sister Jingjing nga ingon nga tagaan kag kabaskog sa lawas, sister, tuuhoy ka na. Tabangan ka og watay laing gamhanang doktor mga atong Ginoong Jesucristo. Nakadumdum kita dunay usa ka babayi nga na-hemorrhage siya sa 12 ka tuig nga gaantos. Diha nilakaw si Jesus dito sa dalan, niingon siya nga makakuha o mahikap man lang nako ang sidsid sa sinina ni Jesus. So yan gihikap ang sidsid ni gawas ang gahom sa Ginoo. Sa Ginoong Hesus ug naayo ang babae ug niingon si Jesus, kinsa katong nihikap kanako. So niingon sila kana ang babae.
Tunaingon, ipakita na siya ni Jesus, niingon si Jesus, ang imong pagtuo, may nakaayo kanimo. Tuhui, ayaw pagduha-duha, pangayua sa Dios, positibo, nga pangunahuna, i-rebuke ang gahom sa kamatayon, i-rebuke ang gahom sa sakit, ug tuguti nga ikaw hugasan sa dugo ni Kristo sa gamhanang kamot o gamhanang mga ayo natong Ginoong Hesus Kristo. Tagaan kaniya og kusog sa panglawas, kana good health. Mo gina, health is wealth. Wa gyud mag-unsa man atong kwarta, mag-unsa man atong kuan kung atong health bankrupt na. Health is wealth. Wala gyud lain ana nga makatupong kundili kining atong healthiness. Grasya gyud kay na sa Ginoo. Kay kung healthy ka, okay nga tanan. Muna giingon nga kung masakit ka, imo magipang-antos over time, walay pahuway, wala na mawala na tanan, atong mga natigom. Kay mabayad na sa ospital, magastos na tanan. Dayon, balik-balion na atong lawas, inatahalos mo pahuway, nya mao na nga makuanta, masikta, maluya ang atong panglawas. Kaya atong gihago maayo ang atong lawas, gibali-bali nato maayo ang atong lawas. Nalimtan nato to rest, to relax, and to enjoy ang kinabuhi ang gihatag sa Ginoo nato o pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo. Paghandom sa kamatayon ni Kristo sa cross sa iyang mga pag-antos, pagluwas niya kanato og hantod na banhaw siya nga kita pudusab sa atong mga pag-antos. Doon na gayud kanay limitasyon, moabot gayud ang panahon sa kaayuhan. Mga kaigsuunan, gingon diri sa Ginoo, tagbawon ka sa maayong mga butang, tagaan ka sa Dios ug kabaskog sa lawas kana nindot gayo. Mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan. Sama sa mga plants nga nakanunay gayong nabubuan. Karon nagtry ko og pamubo sa mga mais. Kay katanong mig mais diri, nagtry kog tanom na sa likod, muturok ba gyud? Sus. Ag dito sa likod sa yuta, gahi man kay yuta, muturok. Pero kanang diha sa pot, flower pot ang ibutang ni turok, dagko kayo. Hapit ang namunga ng mais, no? Nigingon nga, basta na ay gitanom, naagyug kay maani. Pero matinapulan po ta, wapod tayo mo'y maani. Pero kang gingon tayo sa Ginoo, ang panalangin sa Ginoo. Mubaha nganha ka nato. Nabisan pa, kinsa may mo daog-daog nato, mo insulto nato, okay ra na. Kaya atong gipasidunggan ang Dios man. Saon sa mga pamaagi, kanang mabubas nato, kuan, okay ra na, ignore it. Fokusan nato si Kristo. Itong kinabuhi kay siya ang nahigugma, siya ang namatay sa cross, siya ang naghatag sa iyang kinabuhi alang kanato, gilukat na niya sa gahum sa kangit-ngit para makaangkon kita o kinabuhi nga bago, kinabuhing wala katapusan. Ug sama sa giingon diha, sama kita sa usa ka tanom, kanunay, puno, nga bisan magka gubot-gubot man ang kalibutan, magkabali-bali man ang kalibutan, mga kaigsuunan. Mga mahal na mga kaigsuunan, dili gayud mahunong ang gugma sa Dios. Wa nay lain pa nga angay pasidunggan kundili ang atong Ginoo Hesus Kristo. Gamhanan ka, angay kang pasidunggan sa atong kinabuhi, sa kinabuhi sa mga katawhan. Oo, doon na may mga masakit, doon na may mga makasilo ka nato, mupasaylo kita, ug dili natong tagaan, pagtagad ang mga kasuko kayo ka pagdumot kay makapundo ka na sa panalangin sa Dios nga dili mabaha, dili mabubuan, matubigan ang atong mga tama sa tanom o mga ugat, mahunong ka na. So ayaw pag-i-block kanang mga panalangin o grasya sa Dios. Pinaagi lamang sa pag-angkon sa mga kasakit, kagulaanan o mga pagdumot o mga kaligot-got, kasilos o uban pang mga kasina. So gayong pa nato dire og sa tubod nga dili gayud mohubas. Makita sa mga tanom nga matubigan nga ang tubod gayud sa Ginoo dili gayud mohubas. Na ang panalangin sa Ginoo sa mga matarong, sa mga tawo nga nagasunod sa kinabuhing matarong dili gayud mohubas. Ingon na sa ingon pod ni sa Psalms 1, bulahan katong mga tawo
nga wala maglakaw sa mga o magasunod sa mga tunob sa mga taong dautan. Kay sama na sila sa mga tanom nga nagatubo daplin sa sapa. Ug ilang gikalipay ang mga pulong sa Ginoo. Apo pamalandong sa pulong sa Ginoo adlaw ug gabi. Mga kaigsuunan ko, basahon nato pagbalik Isaiah 58:11. Tultulan ko kamo ingon sa Dios sa kanunay ug tagbawon ko kamo sa mga maayong butang ug hatagag kabaskog sa lawas. Mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay natubigan ug sa tubod nga dili gayud mahupas. Dalaygon ang Dios bisan asa ka magkaron agayoy paglaom sa ligi ang atong Ginoong Jesucristo. Ihatag tanan kaniya ang imong kabalaka kahadlo kaguol problema bisyo tanan nga naa sa kinabuhi isurrender sa cross atong Ginoong Jesucristo. Siya magpatubig dili gayud mahanaw magbag-o kanimo. Mahal ka ni Kristo, amping tanan, kanunay akong pag-ampo mana kanimo. Babay ug hantod sa sunod natong pagtuon sa pulong sa Dios.